Ano, nabuntagan ang baby girl. Buntagan na ka, baby girl. Bibi lang kay nang alpo sana. Sa? Gabi. Buntagan lagi ka ay. Sige kuan. Hugikan. Makambol. Unsa mo? Nag-alak ni dagay. Ala, Sabuntagan ko no. nasa ka mauli anak ron? Mati ah. Dito to, to, tuwa naman ka. Yeah, taga tuwa-tuwa, siya tuwa-tuwa-tuwa eh. Gwapa ka. Yeah, saka pa ba? Ora way sakit. Tawa. Gwapa kang bayot ay. Yeah. Pag hi sabi. Hi sa mga kulungon kong vlogger. Vlogger. Yawa. Yawa kasi.